Ladies and gentlemen, it is our honor to welcome Pastor Daniel Smith, known around the world as Pastor Dan, as he leads the final week of My Journey with God Season 5. After 45 years of pastoral ministry in Oregon, Illinois, and California, Pastor Dan retired in 2019, having served most notable at Garden Grove Seventh-day Adventist Church. Raised in Thailand as a missionary son, he went on to study in Singapore and graduated from Pacific Union College with advanced theological degrees. Since 1995, Pastor Dan has led countless mission trips across Southeast Asia, continuing his global evangelism even in retirement through Grace Force and Quiet Hour Ministries. Please join me in welcoming our speaker, global evangelist, and a true servant of God, Pastor Dan Smith. Pastor Dan, good evening. Good evening, everybody. Sa tanan nga nakaroon din may gabi. We are happy to be back at the Garden Church. Nalipay kami magkapaglaom, magkita, nakabalik din ng Garden Church. Thank you, Mr. President, for letting us come. Salamat, Pastor Dan, sa pag-anhi dinhi. We were here 2 years ago. Duha ka tuig malabay dinhi mi. And we're very happy that it worked out for us to be able to come back here. Ogo niya, nalipay kami nga nakahimo sa pagbalik dinhi ning mao nga dapit. We were supposed to be in Thailand, and Thailand canceled, and we were able to come here instead. O dito sa Australia makapaglaom, apan wala sa tanggong dito, nalipay sila, gikan dito, nakabalik sila dinhi. This is the new series, Knowing Jesus. Bago kining series makapaglaom, ang atong pagatunan, pagsinati kang Ginoong Hesus. And so this is the first time these sermons have ever been preached. So mao kini primerong higayon nga ato ning tun-an. And so I hope that you'll like it. O ako nagalaom nga ta ato kining masabtan o ganahan ta maminawani. We welcome all of you wherever you are on the satellite. Sa tanan usab nga naa karon na sa YouTube satellite, welcome mo ning atong series tibok semana. Facebook, wherever you are. Asa man kamo karon, ang Dios magaban kaninyong tanan. We hope you'll be with us for 1 week. Makiguban mo sa mua so sa kasimana. There's an old story. Adunay daan nga sugilanon. There was a rich king that had a beautiful house. Adunay usa ka dunahan nga hari, adunay gwapo kay puluyanan. And he had 3 sons. Adunay tulo ka mga anak, lalaki. They lived next to a big river. Nagpuyo sila magkapaglaom, dool Dios dako nga suba. And he told the boys, don't you ever touch that river, don't you ever go swimming in the river. O niya gini ang tulo ka mga bata, ay gini mo langoy diha, ayaw mo kaligo, niya ang mga suba. But one day, 2 of the younger brothers, they went swimming in the river. Pero sa kadlaw, duha sa tulo ka magsuon, may adto-ngadto sa suba og nang ligo. And the river swept them down into the rapids. O go niya ang suba, may ano ka lang, hagtod pingon to sa ubos. Over the mountains. Gato sa kabukiran. They finally got out of the river many, many miles away from home. Go niya sila nagkalayo nga nagkalayo, mao nga suba, palayo gikan silang puluyanan. They could not go back home. Di na sila kauli nga to silang puluyanan. They could not go back the river. Di na po sila musubay nga to suba. One boy said, I'll just stay here. O sa mga anak, isa nga dinhin na lang ko oy. He built a little hut just like all the other huts in the village. Nagbutang sa ito gamay balang-baro sa magkapuyo sama sa sabang nga tao nga tuwa sa balangay. He said, I'm going to be like them. Isa gusto ko may sama nila. I'm going to dress like them. Ngunya magbisi ko sama po nila. He ate like them. He drank like them. Mukaon sama nila, inom sama nila. Nobody knew that he was a son of the king. Wagin hibalon mo sa mga tao dito nga siya anak sa hari. The other boy could not figure out how he could go home. Ang usa sa mga bata magkapaglaom, wa siya kuno saan gino ko pag-uli. The river's too far, the river's too fast. Layo kayo ang puluyanan kung subay suba pastilan pagkalayo kayo. He began to build a dam of rocks. Ogo yan naghimo siya balay diha sa mga bato.
He thought if he could just build enough rocks, he could build a bridge back to the Father's house. O niya kamagsugod siya pundar makapaglawan pinagi sa bato ay makauli sa kato sa balay siyang amahan. Every day he worked the whole day stacking rocks. Sa matag adlaw iya kinigugol nga magpundok siya mga bato. Finally one day the older brother came looking for the brothers. Usa ka adlaw makapaglaom ang kamagulangan nangita siya sa duha ka maigsoon nga nawala. And he found the one in the village. Nakita niya usa ka to naghimog balay-balay dito sa kabaryo. He says, I've come to take you home to our father. Ina niya, dali, mauli tangad to sa tong puluyanan. The boy said, I have a home. Eyon siya nga, niya naman ko'y puluyanan din, hinga muli pa bang. I have my own mansion now. Anak ko ikaw galingon nga, mansyon dinhi karon. The brother said, that is not a mansion. Sa dili man mansyon balay-balay ra man na. That's just a hut. Oh, balig-payag ra. That boy refused to go home. Aba nang mao nga anak makapaglam igsoon, di wag gyud sining uli. He went to the next brother. Ngadto siya sa sunod niya igsoon. He says, I'm here to take you home. Oh, niya ako dinhi kay dadon ta ka pauli ta sa tong puluyanan. What are you trying to do? He says, I'm building a bridge to go home. Isa naghimo naman ko aning tulay kay mauli man ko. If I can just put enough rocks down, I will finally get all the way home. Kaya kung ako ning apundar kani mga bato, makakita na ko sa gianan pauli nga sa taong puluyanan. You'll never make it. Di man nimo na mahimo kalayo kay tong balay. It's too far. Layo kayo. There aren't enough rocks for you to go all the way home. Piunsa ka daghan sa bato imong gikinahanglan aron makaabot ka sa tong puluyanan. You will never live long enough to get all the way. Ka mabuhi kun imong paaboton pa moabot nang imong gihimo paingon sa tong puluyanan. He said, I'll just try harder. Sa ako lang paningkamutan. I will work faster. Ako himuon apaspasan ako. But after a few days, he couldn't make it. Apan balabay mga adlaw, wa gyud mahuman. And he allowed the older brother to carry him home. Ugo niya, ning sugot na lang siya, nga mukuyog sa igsuon, pauli sila. I don't know about you, but I have been a person stacking rocks all my life. Magkapaglao, magigsunan, adunay mga bato nga din, akong ipundo diha sa kong kinabuhi. My father was a pastor. Ang iyang amahan, o sa kapastor. We were missionaries in Thailand. Missionaries lang ato sa Thailand. I went to all the meetings. O niya, daha makatiguman iyang gatuan. Wednesday night, Friday night, Saturday morning, Sabbath, all day. Ya, Merkulis, Hoybes, Benes, Sabado, iyan ka ng tambungan nga panagtigom. I followed all the rules. Kita na ko, nahibaluan tanan nga mga pamalaod, pamaagi. You cannot eat between meals. Kamukaon, tunga-tunga sa tingkaon. You couldn't eat any food before you had the blessing. O, di ka makakaon kung dili pamampuan. No going to movies. No going to movies. Why, adto-adtog sinihan. No dancing. Why, sayaw-sayaw. No jewelry. Why, mga alahas. No rock music. Why, mga awit ka din, dili may You paminaw. can't. Ka makahimo, di makahimo na. Pagkadaghang gidili. Just stacking rocks. Pasilan, nagbutang kong daghang rong yung mga bato. Trying to build my bridge to go home to God. Gusto na ko nga magtukod ko, gusto ka tulay, ano makauli ko ngadto sa Dios. I tried my best. Akong gipaningkamutas kong kaugalingon. I did the best I could to push that rock up to the top. Akong gipaningkamutan kutob sa mahimo nga unta ako mapundar ang mga bato paingon sa taas. Here's what I thought. Apan mao kini ang akong amahan mi The more rules that I could keep, ang tanan nga papalaon nga din akong gisulayan og bantay. the better chance I would have to go to heaven. Nga unta ako moadto. It's like if you go to buy a lottery ticket. Magigsunan iyahang mura bitaw kanang sugal ba. If you buy one lottery ticket, you have a chance in a million. Nga kung makabalit ka usa ka ticket, kana siya dunay chance nga makadaog kag minilyon. But if you get more lottery tickets, then you have more chances to win. Ugo niya kung daghan gani nga ticket imong paliton, mas dako ang kagiyunan nga makadaog ka. I believed in Jesus, Nagatuo ko kang Hesus. but I thought that if I kept more rules and did better, that Pan ako nagatuo nga din kung dili ko maningkamot, daw di gyud ko makaadto ngadto sa langit. the angels are watching all the time. Ang madulod na nagatanaw kanako sa tanang mga panahon. And they would write down everything that I did. O gisulat nila tanan nga akong giganahan. And the angels would tell God, Ugo niya madulod na misulti kadto sa Dios.
And God would decide that I was finally good enough to get into heaven. O gani ang Dios bingon siya nga wana okay na ka, pwede na. But look what the Bible says. Abaro sa gisulti sa balang kasulatan. I could have confidence in my own effort if anyone could. I was circumcised 8 days old. I am a pure-blooded Jew, tribe of Benjamin, a real Hebrew if there ever was one. Magkahimo ako, makasalig ako, dihas kong kaulingong paningkamot, akong paningkamutan, o gonya ako na circumcised na tuli, walo ka adlaw, o gonya ako, pure-blooded yung ko nga Hudyo biyag ko, sa kaliwatan ni Benjamin, o sa katinuod nga Hebro, o gonya, wa na ilain, ako ragyon. A Pharisee who demanded the strictest obedience to the Jewish law, I even persecuted the church. As for righteousness, I obeyed the law without fault. Usa ko kaparesyo, o gonya, grabe yun akong istikto nga sunod sa mga balaod sa Hudyo, o gani akong giluto sa mga iglesia kong Kristohanon, tungod kay sa ilang pagkamatarong, ako nagatuman yun sa kasuguan, wa yo'y sipyat, ako yung gituman ng tanan. Paul was the best. Naunsa man ang pinakamaayo kung imong tanawan. He tried to keep all the rules. Iyang gipaningkamutan nga ang tanan ng mga pamaagyo balaod iyang bantayan. But look what he says now in verse 7. Tanawa karon sa gisulti sa bersikulo 7. I once thought those things were valuable. Nagunahon ako katong mga butang nga tanan bililhon kayo. But now I consider them worthless. Apan karon akong giunahon na kini way pulos. Because of what Jesus has done. Tungod kay unsa ang gihimo sa Ginoo nga nikanako. And now verse 8. Bersikulo 8 nagingon. Yes, everything else is worthless. Ang tanang mga butang way pulos. When compared with the surpassing greatness of knowing Jesus. Sa dihang ako ikumparar ang makipakibalo nako kang Kristo Jesus. For His sake I have discarded everything else. Tungod sa kong pagtuo kaniya akong gisalikway ang tanan nga mga butang. He says everything I had ever done was worthless. Ingon siya makapaglaw makigsunan nga ang tanan kong gihimo way pulos. How can it all be worthless? O sa man ako nga kana mahimong mapuslanon. It should count for something. Sultihan na ko unsay mga maayong buhaton. What about Mother Teresa? Kumusta man si Mother Teresa? What did all she do there in India for the poor people? Nakita niya makapaglaom ang daghan kay mga kabus ng mga tao sa India. It's worthless. Wala gihapoy pulos. What about if you were a doctor in war in Gaza? Palitan karon ikaw sa kadoktor niya dito ka sa Gaza. Caring for the patients in the wartime. Ugo niya magdala kag pasyente panahon sa gubat. Worthless? Wa gihapoy pulos. What about the people in church? Kumusta man ang mga tao palitan ng mga tao sulod sa iglesia? They pay tithe. Naghatag sila kapulo. Study their Sabbath school lesson every day. Yan, nagtuon sila sa baskol, sa matag adlaw. They bring food to the potluck. O dadalas kag pagkaon sa diha kita dunay panagsalo-salo. They teach the early teen Sabbath school. Ugo yan ang atos sa mga bata ang atos sa bat school. That's all worthless. Iwag gihapoy pulos. It doesn't count for anything with God. Ato bang mahimo magpaglaom nga kining tanan ato gihimo nga tus Ginoo nga walay This is my hinungdan? father. Oo, amahan ko. My parents went to Thailand. They're missionaries for 15 years. Ang iyang ginikana magpaglaom ning ato sa Thailand 15 ka tuig nahimo misyonero. That's worthless. Unsa man to wag gihapoy pulos. Doesn't count for anything. Wa gyud toy maihap nimo kon unsay maayo kay atong butang ilang gihimo. I know some people that gave $100 million for a new hospital. Doon ay mga tao nga naghatag sila $100 million kadto sa ospital. I know those people. Kay balos siya ang mga tawana. That doesn't count for God. Kana wala ba na isipa sa Ginoo nga usa ka mahinungdan nga butang Why is gihimo? everything we do worthless? Nya naman ang kadaghanan sa atong gihimo murag wa may pulos. Because God doesn't want machines. Ang Dios magapaglaom dili man siya hingpit He doesn't tingali want nga. just people who bow down and stand up all the time. Yan ang mga tao nga diin nagatuman sa mga balaod sa tanang panahon. Who pay their taxes and never eat between meals. Naghabayad sila buhis o niya, wa sila makaon in between meals. Tunga-tunga silang pagkaon.
And they read religious books the whole day on the Sabbath. Ya, nagabasa sila relihiyoso mga basahon, tibok adlaw igpapahulay. God wants people with a heart. Ya, ang Diyos katanaw dahil silang kasing-kasing. Jesus says, I've called you friends. Si Jesus nagingon, ako mong gitawag ang mga higala. He wants a relationship. Gusto siya nga dunay relasyon kita. He says, I'm knocking on the door. If anyone open the door, I'll come in to be with you. Ingon siya nga ako nagatuktok sa pultahan ug bisan kinsa nga diin mag-abli sa pultahan ako mosulod uban kaninyo. Everything else is worthless Ya, apan kini tanan pulos man walay pulos. for a relationship with Jesus. Apan kini alang sa ato relasyon ato kang Kristo mo kini bililhon kayo. There's another reason why it's worthless. Ato na ilain nga rason makapaglaom nga atong gihimo way pulos. No one's ever been able to push the rock up to the top. Ya, walay bisan kinsa nga diin makahimo sa pagtulos nga bato ngadto paingon sa taas. We've never been able to stack enough rocks to get all the way back to God. Ya, dili kita makahimo sa pagpundog daghang mga bato aron makabalik kita ngadto sa Dios. Even when we do good, we do it for the wrong reason. Ya, bisan kita maghimog maayo apan gihimo nato na sa lahi nga mga katuyuan. If you're going to try to be saved by your own works, Sultihan ito makapaglaom makigsunan kung kamo maning kamot maluwas pinaagis sa mga binuhatan. then you have to do 100%. Kung kamo maghimo 100%. In basketball, that would mean making every single shot. Ugo niya, ikaw, kanunay kasyat, kada atsa sa bula, sulod sa tibok niyo mong kinabuhi. People can't do it. Dili gihapon kini magpulos. In football, it would mean making every single shot. Ya tingali sa sakyan makapaglaom, pwede ka makapuntog usa Your whole life. sa tibok kinabuhi. No one's ever been able to be a perfect 10. Makapaglaom, wala gyud usa nga makahimo nga siya mahimong hingpit, nga pulo gyud ka puntos. Never say a bad word. Di makasulti ka sa mga sayop. Never o get patik mga angry. Dili ka masuko. Every second Sa matag gutlo. of every day Sa matag adlaw. of your whole life. Sa tibok timong kinabuhi. So far, it's 0 out of 108 billion people. Sultihan ta mo, adunay mga tao nga diin 108 billion, zero. Kung di mo tanaw ni ilang po. Bible says all have sinned. Ang tanan nakasala. There is none righteous, no, not one. Walay bisan usa ka tao nga hingpit. Wala gyud bisan usa. And so, my friend, that always has to be Jesus. Mga kaigsunan, mahimo lamang kini pinagi kang Kristo. Everything else is worthless. Ang tanatong buhaton, walay pulos. It's just Jesus. Apan pinagi lang kang Kristo. Paul says we rely on what Jesus has Si done. Pablo nagingon nga atong itsalig lamang diha kang Kristo ang iyang gibuhat alang kanato. It is Jesus plus nothing. Yes, pinagi kang Jesus, wala kita kun wala siya. It's just Jesus. Si Jesus ra gyud. When he died, he cried out, "It is finished." Sa diha nga siya namatay sa Kalbaryo sa krus nga natapos na. God's not waiting for something more that you and I will do. It is finished with Jesus. Ang Dios wala nagapaabot og igsunan kuno sa pahimuon nimo. Apan ingon Jesus, nahuman na diha sa iyang kamatayon. Paul says, I resolve to know nothing among you except Jesus Christ on the cross. Si Pablo nagingon nga ako mingon nga wala gyud ko hibaluan bisan sa gawas lang kang Kristo nga diha nagpakamatay sa Kalbaryo sa cross. Jesus plus nothing. Si Jesus kun imong dungagan og wala. If you and I think that anything we do somehow helps us with God, Mahimo kita makapaglaom nga bilihon tubangan sa Ginoo tungod sa iyang gihimo nga anak kanato. it dishonors the cross. Guni ang amahan nagpadala sa iyang anak. We say that the cross is not enough. Diin siya nagkamatay sa cross apan kana dili maigo. Jesus didn't do enough. We have to add some more. Ang iyang kamatayon sa cross dili maigo ato magdungagan sa atong kaugalingong pagpaningkamot. No, Paul says everything else is worthless Ingon si Pablo sa balang kasulatan, no, ang tanan gihimo na ni Kristo for salvation. alang sa kaluwasan natong tanan. For salvation. Alang sa kaluwasan nimo, nako ug sa atong mga viewers karon. Now, one of the most famous lines that I've ever heard. Usa sa mga linya nga akong hibaluan nga I pinakamaayo. was 18 years old when I heard it for the first time. Akong pulo ka tuig ng labay sa dihang ako nadungog sa primerong higayon. I was trying to push that rock up the hill. So na ako itulod ka na mabutong kadto sa unahan. It's not what you do, but who you know. Dili ka na makigsunan nagdepende kung unsang imong himo, apan nagdepende kung kinsa imong hibaluan.
I have people try to tell me they think it's going to be okay in the judgment. Ato yung mga tao nga diyan nagsulay-sulay pagsulti ka na ako, nga diyan sila kunahon ng okay na, panahon na sa paghukom, They okay say- ra ka. I think I'm doing all right. Tingali, wala ko'y katungod, ana. I don't hurt anybody. Wala ko kadungog, din ninyo karon. I don't do too bad. O, naghimo ko, dili man maayo kayo. I pay my taxes. Ako nagbayad kong buhis. I mow the lawn. Nagpalit kog yuta. I go to job on time. O, niya, ningato ko sa ako trabaho sa insakto ka panahon. I give my children Christmas presents. Ako gidadaan og mga gas sa panahon sa Pasko ko mga I bata. think I'm going to be okay. Okay naman tingali na. I don't hurt anybody. O, di ba ko kadungog? Bisan kinsa, wa ko kadungog. Trying to be good people. Naningkamot, unsaon mahimong maayo nga tao. How's God going to keep good people out of heaven? Unsaon ka pagdala sa mga tao, mga maayo ngadto sa langit. The rich young ruler said, I've done everything that you said, God. O, niya ako naghimo ang tanan. O, Dios, gihimo na ko ang tanan. But he didn't follow Jesus. Apan kinahanglan ikaw mosunod ngadto kang Kristo. It's not the game that God is playing. Dili ka na dula makigsunan makapaglaom ganin ang Dios gihimo ngani kanato. We think the game is the more you do, the more points you will score, you will win the game. Ang unahuna gunato nga sa diya maning kamot ta sa dula kung daghan tag puntos mudaog ta sa dula. But that's not the game that God is playing. Apan dili ka na dula nga diin gidula sa Ginoo ngani I've kanato. had to tell many people there will be no suburb in heaven for good people. Diyan ta mo nga wala na one mga pagantos pa sa mga maayong nga tao dito sa langit. Heaven is not for good people. Ang langit dili para lang sa mga maayong nga tao. Heaven is for Jesus people. Yes, ang langit para sa mga katawhan ni Hesus. People who have a relationship with Jesus. Mga katawhan nga doon relasyon ngadto kang Kristo Hesus. Not crazy Jesus people like this guy. Now, kung imo tanawon usa ka ang kining nahimo sa Ginoo mo dagwa may pulos ni. Not just people going to church, standing up and sitting down. Kanang adto sa iglesia tindog kanya lingkod mo na himon sa tao. Not people who think they are the best. Unay mga tao nga ingon sa nga akong gihimo mo maay na ginikayo kumpara sa uban. Always criticizing other people. Ya usay atong sabayon ng uban mga tao. Always telling other people what to do. Ug unya sultihan atong mga tao silang himuon. Those are not the people that will go to heaven. Now, dili ba ang mga tao nga kay igsoon makapaglaom nga diin mga dautan matug langit. Not good people. Dili po tanan mga maayong tao. All of that is worthless. Tungod kay ang tanang tao kung sila lay paundayonan way pulos ang ilang maghimo. The people that go to heaven are Jesus people. Apan ang mga tao matug langit katong mga tao nga din iyahan ni Who have a Hesus. personal relationship with Jesus. Naginhalang kita personal nga relasyon ngadto kang Hesus. All they care about is being with Jesus. Ang atong hunaw magkaigsunan nya unta kita I iyahan can ni help you Hesus. memorize this line and you'll never forget it. Now imo kaning tabangan unya memorize niyo ni kini di gini niyo kalimtan It's magkatago not what ninyo. you do, but who you know. Una niyo pag-ayo dili ang imong gibuhat apan kinsa imong nahibaluan. What you do doesn't count. It's worthless. Kaya ang atong gihimo magigsunan atong hibalan karon nga way pulos. Look what Jesus says. Unsa may gisulti ni Hesus? This is life eternal, Kini mo ang kinabuhi nga walay katapusan that you know me. nga nakaila mo sa kuha. Jesus says, I'm knocking on the door. If you open the door, I'll come in to be with you. Si Jesus ay ingon ako nagtuktok sa pultahan ug bisan kinsa nga mag-aabli nini ako mosulod makiguban kaniya. It's all Jesus. Mahitungol gyud kang Hesus. Look what Jeremiah 9 says. Tanaw to sa Jeremias kapitulo 9 unsa gisulti. Don't boast in your wisdom. Ayaw pagsalig sa imong kinaadman. Don't boast in your riches. Ayaw pagsalig og pagpahinambog sa Don't imong boast in your makaptangan. power. Sa imong gahom. Boast in this, Oh, kining paghinambog nimo that you know me. nga naghibalo mo nako kailan mo na. That's all that matters. Ora ka na ang minungdanon nga butang sa kinabuhi. Know Jesus. Paghibalo pagsidati kang Kristo. The 10 young women wanted to go into the wedding. 5 ka mga ulay nga babae ning adtong kato sa kasal. The 5 were not ready. Ang 5 dili andam, They knocked on the door, nuktok sa pultahan. and they heard a voice inside says, sorry, we don't know you. Nadungog nila ang tingog sulingon, oy, sorry yung kayo, wa ko kailan ninyo. Do you know Jesus? Magigsunan, kinahanglan sination na to. Do you tonight have a personal relationship with Jesus? Nini kagabion, kinahanglan makabaton kitag relasyon ngadto kang Hesus.
What does it mean to have a relationship with Jesus? Usa may kulugan na kung kita makabaton og relasyon ngadto kang Hesus. I bought every book I could find everywhere about that. Atong basahon tanan ng mga libro sa basahon may tungod kang sa Dios. Every book that said how to know God. I bought the book. Mga libro yang nabasa og iyang gipalit usaon pag sinati si Jesus. You can't hear His voice. Makadungog ka siyang tingog. You can't see Him face to face. Makakita kaniya naong og naong. What does it mean to have a relationship with Jesus? Abaron sa may kulugan niya nang ikaw makigrelasyon ngadto kang Hesus. All my life I'm trying to find that relationship. Sa tibok ng kinabuhi akong pangitaon ang relasyon ngadto kang Hesus. Number one, una, to have a relationship means you believe Jesus is the best picture of God. aron nga ikaw makabaton relasyon ngadto kang Kristo, tuuhan nimo siya nga siya mang hulagway sa tinuod nga Dios. I don't know what your picture of God is tonight. Ambot unsa ka inyong hulagway hunahonan ninyo may tungod ni Kristo. But I want to say to you that your picture of God will affect your relationship with God. Pasultihan ta mo mag-igsunan kung unsa inyong hulahon hulagway sa Dios, makaapekto kana sa relasyon nato ngadto kaniya. But you can see the terrible picture of God up at the top. Nakita niyo mag-igsunan ang hulagway ni Kristo diha sa taas. If you have a picture of God, that God is an angry God, that will affect your relationship with God. Kung magtulagway mo sa dagway ni Jesus kanisa masukanon nga Ginoo, makaapekto na sa relasyon ngadto kaniya. But Jesus came down to change your relationship with God. Aban si Jesus miani ngani kanato aron mausab ang atong relasyon ngadto kaniya. I just want to say to you that whatever you have believed about God, Sultihan to kamo nga sa diha nga kamo motuo ngadto sa Dios. God is good all the time. Kaya ang Dios maayo sa tanang panahon. God is always good. That's all He ever is. Ang Dios maayo sa tanan ug mao gyud kana iyang God is kinahanglan. love. Kaya ang Dios gugma man. Jesus came down to show us what God is like. Og si Jesus miani dinhi sa kalibutan aron ipakita niya ang Dios nga siya maong gugma. People walked all day to go out there and be with Jesus. Unya makatawhan kanining lakaw sa layo kayong manifestasyon They aron went lang gyud crazy makiguban looking kaniya. everywhere trying to find where Jesus was. Nangita sila bisan asa kadapit aron lang makaplagan na si Jesus. Children climbed all over Jesus. Ang mga bata kini nang ngatkat aron lang gyud sila maduol kang Jesus. When Jesus came to some people who were fishing, Ug unya ningadto siya sa mga tawo nga diin kini nang isda. they dropped everything to go be with Jesus. Ilang gibiyaan ang tanan kani sunod siya ngadto kang Jesus. Everybody wanted to be with Jesus. Ang tanang mga tao sa iyang panahon gusto nga mosunod kang Everybody Kristo. wanted Jesus to be at their party. Ang tanan nga diin gusto nila nga si Jesus pakiguban kanila kun doon na sila Jesus was the salusalo. favorite person to be around. Sa iyang panahon siya mao ang paborito nga tao nga ilang gusto ikauban. Jesus is better than all your best friends put together. Bisan pagani nga mga higala nimo imong tiguman pag-ayo, si Jesus paghihapon mahinungdanon. Your picture of God will affect your relationship with God. Kuno sa hulagwan to nga Kristo mausab ka na makapekto sa relasyon ngadto kaniya. Number two, Ikaduha, if you want to have a relationship with Jesus, kung gusto ikaw makabaton sa may relasyon ngadto kang Jesus, you have to give up everything else. kinahanglan biyaan nimo ang tanang butang nga di makababag sa relasyon ngadto kaniya. No more rock stacking. Anay pagpundog, tapok mga bato. You will never make it by rock stacking. Kaya di yun na magkahimo, nga ikaw makasuod nga tukang kiniya, kung doon ay daghang mga bato I imo. tried it for many years. Daghang panahon iyang gihimo ka na. You can't stack enough good rocks to get all the way back to God. Di ka magpundog daghang bato, aron ka makaantong ato sa Dios. You have to give it up. Kinahanglan ihatag nimo ang tanan, biyaan Just ang tanan. trust Jesus. Salig na to nga tukang Jesus. The only way is Jesus. Ang usang kapagi o karagyanan, si Jesus ra gyud. Everything else is worthless. Kaya ang tanang butang atong himon, way pulos. Jesus is the only way. Si Jesus ra gyud ang bugtong agianan. You can't trust in your church. Dili ka makasalig diha sa mga iglesia. You can't trust in lighting candles. Ikahimo ka sa pagdagkot sa kandila. You can't trust in being good. Dili makasalig ka makaigsunan diha sa mga tawo Keeping himong the mayo. Sabbath. Bisan pa diha sa mga tawo nga di naghatag kanimo Even if pabor. you work for the church. Bisan pa ikaw nagtrabaho diha sa iglesia. That will not get us to heaven. Dili ka na maghatod ka nato ngadto sa langit. He's the president. Bisan pag presidente ka pa. I've been a pastor 50 years. Siya sa magwali 50 anyos. It's worthless Wagi pulos gyapon. for salvation. Alang sa kaluwasan nga atong ipangandoy. It's just Jesus. Sa ra gyud si Kristo ra gyud atong batnan aron kita maluwas. It's the only hope.
Mao rin ang bugtong paglaom nato. Number 3, Ikatulo, you have to know in your soul that you have been saved with Jesus. kinahanglan ikaw may sinati sa imong kaugalingon, imong kalag, nga ikaw dunay sala, kinahanglan kag Hesus You nga know pasaylo that kanimo. your sins have been forgiven. Kaysa diha nga ikay mong sala nagunahon na kag dili o pasaylo. You know that you are going to heaven. Ikaw nagunahon na ikaw moadto sa langit. I am 71 years old now. Si 31 anyos na si Pastor I Dan. gave my life to Jesus 18 years old. Ihatag niya yung kinabuhi 18 anyos pa siya. I know I'm going to heaven. Kay balo siya. Kay balo siya. Gusto siyang matug langit. I want you to know that this week. Gusto na ko usab ni kagabion kamo sa bahibalo. 1 John 5:13, I write this so that you may know that you have eternal life. Sa unang Juan 5:13 ako kining gisulat aron kamo unya mahibalo nga ako adunay kinabuhi. John 5:24, Juan 5:24 you have transferred from death to life. Ako gibalhin gikas kamatayon ngadto sa kinabuhi nga dayon. You've already transferred from death to life. Magigsunan gibalhin na sa Dios ang atong kinabuhi gikas John kamatayon ngadto sa 3:16. kinabuhi. 1:3 Whosoever believes in me has eternal life already. Bisan kinsa mo to kanako makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Romans 8:16. Roma 8:16 The Holy Spirit will speak to your heart. Ang balang espiritu nagigsulti diha sa imong kasing-kasing. You know you belong to God. Kay balo na mo. Iyahan mo sa Dios. That's a relationship. Mao kana ang relasyon nga buta kay pasabot ni kagabi. Number 4, Ikaw pa, you spend time with Jesus. kinahanglan igugol na tong panahon ngadto kang Hesus. If you're going to have a relationship, we have to spend time with Jesus. Kung doon na relasyon ngadto kaniya, kinahanglan igugol nimo panahon ngadto kaniya. I'll tell you a story. Sultihan ta mo sa kasugilanon. This is my wife, Hilda. Ya mo na yang asawa si Hilda. She did special music in a church. Ya, siya usa ka musician diha sa iglesia. My father saw her. Ang iyang amahan He says, Dan, I have a name, a girl for you. nagsulti kaniya na ako'y way nga ako'y hatag simuha. We dated for 2 years, Duha ka tuig ang milabay, and then we got married. o niya naminyo sila. She walked down the aisle. Naglakaw siya diha sa tunga gyud We sa stood in front of my iglesia. father, Nagtindog siya tubangan siya kamahan. and we got married. O niya gikasal sila. And then she went back to her house, and I went back to mine. O niya ninguli siyang balay, ninguli po siya sa iyang balay, I nagbunag. put pictures around my house of her everywhere. Ugo niya gibutan niya ang mga pictures siyang sawa diha sa iyang balay. I put the picture of the wedding license in my house. O niya gibutan po niya dito ang lisensya sa pagkasal nila diha sa iyang puluyanan. But 2 years later, Duha ka tuig ang milabay. someone says, Pastor Dan, are you married? Ingon sa nga, pasudano sa minyo na ka? I'm married. Minyo na ko. We never see your wife. Wala may kikita sa mga asawa lagi. Asa man siya? I haven't seen her either. O waso kita ninyo pod. For 2 years. Sa duha ka tuig. You haven't seen her for 2 years? Nga wa ka kita, duha ka tuig na milabay. No, not since we got married. No, wa gyud. Murag di ka tuog nga minyo ka. Do you write to her? Isulatan ba nimo siya? No. Wala na. Do you call her? Imo ba gitawagan? No. Wala. Are you sure you're married? Sigurado jud ka nga minyo na ka? Yes, she said I do. Oo. Ikaw naman kuno sagod. There's the license. O tanawa ko ninyo na di ang lisensya gikasal nami. That is not being married, my friends. Oh, dili pa subot ka na ka lisensya na minyo ka na. When I got married, she moved into my house. Kung minyo na kinahanglan og puyo siya uban ka nako. We've been together now 38 years. Karon sila nag-uban 38 anyos na ang milabay. And I hate it every day that I am away from her. O niya murag subok kay siya nga kasagaran layo kay siya sa iyahang You have a asawa. relationship, you spend time with that woman. Kung doon na relasyon mag-igsunan kinahanglan imong hatagag panahon siya. You cannot be a Christian and not spend time with Jesus. Dili ka mahimong Kristiyano no niya wala kay panahon nga igugol ngadto kang Kristo. You read the words of Jesus. Basahon na to ang pulong sa Dios. You read the stories of what Jesus did. Atong basahon ang kasaysayan ni Jesus dinhi sa iyang pulong. And you will have a relationship. Ug unya magkabaton kag relasyon, suod nga relasyon ngadto kaniya. When you have questions, Kung doon na kay daghang pangutana, you don't know what to do, o wa kay kabalo sa imong himuon. then you pray.
And Jesus will whisper to you. Ug niya ikaw magampo ug ang Dios mo hunghong kanimo unsay buhaton. He whispers to me. Ya, mo hunghong kanato ang Dios kadaghan ang higayon. I have a relationship with Jesus. Nga naman dunay relasyon ako ngadto kaniya. I don't hear a loud voice, Dili ko kinahanglan kusog at tingog gikan siya ha. but I get whispers in my head. Apan siya kanunay nagahunghong kanako sa butang nga gusto niyang himuon ako. We have a relationship. Tunog ka doon na may relasyon. And David says in Psalm 23, Si David ang ingon sa Salmos 23, yea, though I walk through the valley of the shadow of death, bisan ako magalakaw sa walog, sa landong, sa kamatayon. I will fear no evil, Di gyud ko mahadlok. for thou art with me. Tungod kay siya kauban man ako. We have a relationship. Doon na sila relasyon. We're together. Sila kanunay kuyog. That's what matters. Mao kana ang mahililhon kaayo sa itong Not kinabuhi. what you do, it's who you know. Ang imong kinahanglan hibalo ka kung unsa siya. Number 5, Ikalima, you have to give up trying to be good. kinahanglan ikaw imong himuon ang pagbiya By sa imong yourself. paningkamot kay mahimo kang maayo. You cannot keep doing it by strain and by effort. Dili ka na mahimo nimo sa paningkamot sa imong kusog. You give up trying to do it by willpower, Yes, imo nang ihata magkapaglawan biyaan mo tanan, ihata nimo kang Kristo not ang by tanan. struggle. Dili ka maningkamot kapag ayo. It's by Jesus. Apa pinagi kang Hesus. It's by having a relationship. Kanang relasyon nato ngadto kaniya. But Jesus says, without me, you can do nothing. Nga naman ingon siya kung wala ko wa gyud mo'y mahimo. You can only do it with Jesus. Mahimo lang nimo na kung naa si Hesus. We don't fight Satan. Dili ta makigbisog sa yawa. If you fight Satan, you will lose. Sultihan to makigsunan, kung ka makigbisog makigaway sa yawa, pildig yun mo. I tried it for years, Ya, daghang panahon na kita nakigbisog kaniya. fighting Satan by myself. Ya, makig-away taga to sa yawa, sukaw galingon. I will never do that again. Ayaw, ginaghimuan ninyo. I promise God, I won't do that again. Ugo niya, ang himod sa di na kumusuhin mo, Fighting ana. Satan. Kinahanglan nga ako makig-away ka doon I kauban. lost. Dili kaya kura. It's like going to a wrestling match. Mura bitaw ka na nakigbugno ka nga dumog. You're going to fight Satan. Ikaw nakig-away sa yawa. And you begin to fight. O niya magsugo na kag-away. Pretty soon you're knocked down to the ground. O sigurado yun, tumba ka, siyuta. Maybe some blood coming out your nose. Ugo niya, tingali ito yung dugong, ang mga agas kasi mong ilong. You stand up to fight him again. Ugo niya, tindog ka kami kig-away na po. He knocks you down again. O niya, pildi, tumba na po ka. Finally, you can't stand it anymore. O niya, sa pangtod, ikaw di na kabarog. But you have a partner. Aba doon na makikauban nung ta. He's leaning over the ring. Nagtanaw lang siya ninyo. He's waiting for you to touch him. Nagpaabot ang siya nga imo siya gikapon. I'll fight for you. O niya, siya nga, ako may kaaway kanimo. Finally, you give up O niya, ikaw, musurrender na. and you take your partner. O niya, imong ipaaway ang imong He kauban. comes in and he wins the battle. O niya, siya musulod makig-away. Jesus is waiting for us. Si Jesus, mo makig-away nga kanato. Og Give siya up trying to fight Satan by ourselves. magigsunan atong biyaan, atong undangon na pakig-uway sa yawa, ang gitara. Pakig-away kauban si Let Jesus. him be the one. Kaya siya makatabang kanato. The battle is the Lord's. Ang pakigbisog, iya sa Ginoo. There's one last illustration. Usa lang gyud kay ilustrasyon nga akong ihatag karon. There was a man who loved bread. Adunay usa ka tawo nga mahigugmaon kayong tinapay. He would go to bakeries and just smell all the bread. Moadto siya nga to sa bakery niya, musimot lang sa kahumot sa tinapay nga giluto. Cinnamon rolls. Cinnamon rolls. Paboritos kadaghanan. He loved the bakery. Ganahan kay siya sa mga tinapay nga giluto diha sa bakery. He says, I'm going to make my own bakery. Sa maghimo kog akong bakery oy. He went and bought a building. O niya nagtukod siya gambalay. He bought some ovens. Palit siya og lutuanan. Going to have his own bakery. O niya nana siya kagalingong He bought the lutuanan big pots tinapay. and pans so they could mix. Nagpalit siya og mga labador nga dako aron iya ma-mix ito ang mga But harina. no matter whatever he did, Sa gonsi ang himuon, the bread never came out right. ang tinapay dili sama sa iyang napanimuan. He tried harder. Iyang gipaningkamutan pag yun, He nga malami. worked all night long trying to get the bread. Aron lang siya makabaton og tinapay nga lami gikan sa iyang paghimo. It would never work. Apa di gyud gihapon sama ato iyang napanimuan. Finally, he asked somebody, O niya katapusan nangita siya kauban niya. I've done everything I knew how to do. Ingon na siya nga di ko kay mo ani kung ako'y katabang. Somehow the bread never comes out.
Kaya ang tinapay nga akong himo, di man yun sama sa kalami o sama kahumot yatong tinapay akong The man napanimuan. said, have you thought about using flour? Ingon siya, hunahuna ba ka maggamit og harina? You need to put some flour in. O niya, butangan sa mo ka ng pahumot sa tinapay. You cannot do baking without flour. Oh, dili ka makahimo pag himog tinapay kung walay pahumot o walay harina. You cannot be a Christian Dili ka mahimong Kristohanon without a relationship with Jesus. kung walay relasyon ngadto kang Hesus. There was a man wanted to be a swimmer. Adunay usa ka tawo nga diin usa sa pinakadako sa mga tao. He watched the Olympic swimmers and says, I want to be a swimmer. Iyang itanaw ang tanang mga naglungoy sa Olympic game. So he bought a swimming pool. So, nagpalit siya, naghimo siya og swimming pool niyang He kaugaling. bought books about how to swim. Ugo niya nagpalit siya mga basaon unsaon nga mahimo ka maayo nga He bought a maglumoy. swimming suit. Nagpalit siya og kanang biste para paligo. He would sit by his pool Unya ibutang niya ang iyang liguanan. in his swimming suit. Ugo niya ang ihapong kabiste sa pagkaligo. But he never actually got in the water and swam. Mapanwagi siya nakadawat o ganti, nga diha siya naglangoy sa swimming pool. You cannot be a swimmer unless you go swimming. Di gyud ka mahimong may mulangoy kung dili ka mulangog yun personal. You cannot be a baker unless you have flour. Dili ka mahimo magluto og tinapay kung wala kay harina o wala kay pahumot sa You tinapay. cannot be a Christian Di ka mahimong Kristohanon. unless you have a relationship with Jesus. Gawas kung ikaw doon na kay relasyon nga to kang Kristo. I beg you, my friend, Ako naghangyo kaninyo mag-igsunan. don't do what I did. Ayon yung himua ang himo nako kaniadto. Don't keep trying to stack rocks all the way back to God. Aya magsige pundong bato aron makaadto ka sunahan nga You to will kang Kristo. never make enough rocks to get back to Kay God. di gyud ka makahimos pagpauli pinagi ng batong imong ipang pundok. It's just Jesus. Si Jesus lang yun. I beg you to spend 1 week getting to know Jesus. Ako naghangyo kaninyo nga unta mo balik ta dinhi usa ka semana aron masinatin ato. We're going to look at all Jesus, different Jesus. sides of how to know Jesus better. Daghang pamaagi makigsunan sa na to pag ilas Kristo. Give us 1 week Apan usa ka semana atong tun-an unsaon nato nga kita doon relasyon sa Ginoo. to get to know Jesus. Gunya maghimo kita Our singers have a song dili ngadto for kang you. Kristo. We hope you will enjoy the song. Ang ato magalawit, mag-awit, iyo kitang tanan, malipay, o mapanalinginan sa mensahe sa mga lawiton.
please stand and sing with us one more time this song. And Lord, I wanna be more like you. Lord, I wanna be more like you. I wanna be a vessel you are through. Lord, I wanna be more like you. Lord, Lord, I wanna be more like you. One more time. Lord, I wanna be more like you. We know that you've been for a month now doing Journey with God. Kaya baluko nga din, usa na kabulan nga itong pagpanaguban ining My Journey with God. It's a little different this week, but it's still part of my journey with Ang God. panining sa manahuna, part gihapon kini sa My Journey with God. But 1 week on knowing Jesus. O sa kasimana lang ato sination si Jesus. Tomorrow, the cross. Ugma, You will not hear it the same way that you have always heard it. dili na ang sama inyong nadungog karon. Ugma makadungog taglain na sad. There are messages this week that I believe that are new and fresh that you'll never have heard before. Sayon ko nga dunay mensahe ni sa manahuna nga bag-o kaninyo ug niya makatabang kanato magbag-o kita. What I preach to you this week is out of my own story. Ang walis tibok simana dili ka na iyang kaugalingong sugilanon. I was like Paul. I was a great Seventh-day Adventist, O sama kang Pablo, usasab siya ka 70 Adventist. stacking rocks to get to heaven. Nagpundo mga bato aron makaadto ngadto sa langit. And then I had to find Jesus. Pag gusto natong mahibalag si Jesus. I invite you to give us this week to know Jesus. Ugo niya nining atong panag-uban, gusto na kong mahibalo ka mo. Try to be here tomorrow night at 6:45. Huwag maanhin mo din sa alas 6:45 sa We gabi. brought some world-class musicians this week. Daghang mag-alawit nga atong masaksiyan ug mapinawan ugma. Come and we'll have some good worship. Ani mo dinhi aron padayon atong pagtuon ang atong gitunan karon. Let us pray. Pagambutan. Our dear Father in heaven, we thank you for everyone who has come tonight. Amang nga langit no nalipay kami sa mga katawhan nga nianhin ni kagabion. Thank you for everyone who was on the satellite, on Facebook and YouTube. Salamat kayo sa mga tawo nga diin na dunay hunahuna nga di sila mosunod nga kanimog matinud-anon. We want to know Jesus. Gusto silang masayon, masinati ikaw, Diyos. Nothing else really matters. Walay laing uban kung sa pahimon silang kinabuhi. We long to know Jesus better. Gusto namo nga masinati lamang mahibalo kami, mahitugod kanimo. Meet us here, Father. Bangi kami, O Diyos, samahan. May we feel your presence here. So namo nga bation namo ang imong presensya kauban kanamo. Bless everyone as they go home tonight. Padalani ang tanan santang mamauli kami karon ni In kagabion. Jesus' name we pray. Kaya mo kini pangayo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen.